awita ang iyang kadayganan. Isang yawang tanan niyang katingalahang mga buhay. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kahanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangitaha kanunay ahang nawong sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga suhulugon. Mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahugmanan.